Nah, wait laki. Kita to wait laki. Bunot. Bunot ng wait laki no. So haluan na siya mga wait laki. So yo mga wait laki no. Naanap diri mga wait laki na. So manaan gyapon ta karon part 2. Part 2 no. So naantar ron ang problema lang kay wa tay paon. Tenan ni ron. Wait laki gyapon natay paon gamay pero gamay ra pud kayo no. Ano? So natay kauban karon pan mo tay kauban na tumanaan wait laki gyapon. So norto no pabot ta niya para sugdan na to tong tantan. So sa mintas wala pa siya magpingit-pingit sa tanong laki gyapon. Ini kuha mo ni mo rin ha tangan kita mo Loh, hey yo, sukar mga way kalaki, manaan na pod me, yo. Manaan ta. Taan ka nang magbumtag dagre mga way survive, survive. Survivor ni. So sugod na ta mga way kalaki no. Diri nagbutang mo gisa diri mga way kalaki. Ay, wala taon. Wala ang gudo. Mahal ginadobay ba? Ito nagbutang ano? Yes, kuya nagbutang ano? Nagbutang ano na pa on? Muna mong paon mga way kalaki oh. Niringgig kayo. Tama na mga way kalaki. Oh, Muna mong paon mga way kalaki. ngarbitin ba? Karon radyo ko nakasabay mga way kalaki. Kaya busy mo kayo itong mga way kalaki. Nani anak ko lagi. Hilak to wala siya. Gusto din pamilyado ta mga way kalaki ba. Gusto mo din pamilyado ta mga way kalaki. Tara mga way kalaki. Tara. So tong kauban mga way kalaki gapon. Laki gyapon. Graboy. Yan na bay. Tara bay. Dot yung bulan mga way kalaki. Wow. Tara mga way kalaki. Let's go. Sa kwanta tabang dito. Ikaw. Oh, sabayin na to dito. Ang kuya. Subay sa. Sudlunan nimo anada. Subay sa dito. Tara mga way, let's go. Let's go. Let's go. Muna yung mga kapaligiran to mga way kalaki. May mga gaya mga way kalaki. Mango. Hapit na maharbis sa ikalaki oh. Hilo na kayo ikalaki. Baga kayo mga way kalaki. Nawa. Baga kayo sagbot. Magbuwan. Diyan nagbutang ko ya diyan. Butang na dire. Oh, nagbutang ko dire. Dire ko nagbutang. Butang dito. Sampai pa ulo. Okay. Ay, lagi na panaan nila dito. May dalang sudlangan baby. Hindi ka mak. Hindi. Dire ko kuha to bay. Dire ko kuha tong dako. Iwan. Yo. Ngalit na dito. Kuha bay. Kuha. Kuha din. Kuha daw. Laki. Ito daw. Kuha dito. Laki.
Puyo ay. Kuwas po yun. Tadang tilapio. Tilapio. Di biton lalihukon kayo ba no? Kadako. Yung katong diya abay nga. Igo aram to gana ba yun? Nag-streeter man to. Kadako. So gamay ah. Nag-streeter siya ba yun? Huwag yun siya nilihok ba? Pero pantak. Abigin ako ko ano? Abigin ako ko ng gamay lang ba? Kung naglihok. Sus, pagbira. Wait, klase day. Kuha, puyo. Tuyo. 1 min down. Tilapio. Paparito ko yung Brian gani. Burot wait, klase. Burot. Tawang sa kadako. Taiwan mga laki. Kita na mag-alien nga fish mga laki. Tawa na niya. Si Baybay yung mga alien fish. Bay no? Okay. Tura. Tara. Wah, bisa wait laki. Bisa wait laki. Hati na laki. Yung mga laki. Tilapio na po din. Tilapio. Lapio. Lapio wait laki oh. Kuha eh. Grabe. Lapio wait laki oh. Grabe. Kuha to eh. Okay na. Kuha eh. Pati na gudaglaw. Tagsar kita yung nato wait laki ba? Tumin down. Tumin down. Giant puyo. Yo! Buti yun yung mga laki. Buti kita wait laki no? So, paway sa ta. Time check mga alas 6 alas 6:40 mga way kalaki. So paabot ta karon mga alas 7:30 quarter to 8 tibawon to na to. Pagkuhan lang mga way kalaki. Pagbutang pa lang namo kapoy eh. Huwag mong subukan masisira ang buhay mo. So nagkatol-katol lang yung mga way kalaki. Survivor meron mga way kalaki. Mag-live man ta nami kaso wala man gud milod. Pobre kayo. So samtang nagkuhan mi mga way kalaki, nagpaabot mi dire syempre, di na mawala na tumigo dran sa gipangita na guma. Nangita na guma mga way kalaki kay maghaling syempre kape kada buwang. Kape kada di na mawala sa mga way kalaki. So mo ta mga way kalaki, patient lang ta mga way kalaki no. Patient lang ta. Paabot ta tag mga size mga alas 8 quarter to 8. So samtang nagpaabot ta magkanta sa tanon mabugnaw ang lasang na akong gipuy-an. Ang dahon sa kahoy kung sa hangin huipon. Iba na numpa ka nga tugonan mo ba ng gugma. This song is brought to you by Nescafe. Para kanino ka bumabangon?
Bumabangon ako para sa aking pamilya. Magmanaan ako sa gabi. Mamingwit ako sa umaga. Ragsoy. Tunga na. Dakpan. Sidan. Siling. Sidan. Lahi malagi na nga to ragsoy lagi ng isa bay. Ragsoy. Hey. Bang. Baging. Napagay to ragsoy. Ngapay to ragsoy isa way klaki oh. Wait mo ka? Eh. Kumantos naman ni bay. Namin ni sugbahon. Yung sa linim na. Bunalan. Nalan mo. Ngayon down. One man down. Ngayon down. Turagsoy. Turog siya way laki no. So wala na to na videohan kay gubat punta. Purnata niyo. Sada tang. So nibaw taron tod. Matagkapin mga white laki no. Manibaw ta dito. Tutunggi pang tao din. Ini na. Tigaloyan to ito. Kuan tilapio. Tilapio. So nita isa. Turagsoy. Sada. So unang tibaw mga way laki. Nibaw na ta mga way laki no. Bong, takpan way laki. Kaya mga white laki. Good size. Balik ko. Oy. Balik it. Time. Balik sa iklaw daliyar ka baki. Tara. Kana. Ay, hambak ito. Naning kinabuhi diri sa probinsya way laki. Nga, pag-ingan eh, naranasan pa. Mga naitis, mga nakaranas ng mga wagkat eh. Tara. Laki brebira, sabay. Ato brebira way laki. Bantay ka na, brebira. Ako bay, ikan bay. Perikan way laki kaluyan. Iwan. Tan. Ano lang yan, sirupan. Nakadako mga way laki. Sedang way lagi. Permindan way lagi. Mga way laki, ngalot, binigwat pero. Buang ay. Apa? Guyud mga way laki. Guyud. Tara, giguyud. Tara. Way laki na. Giguyud. Iguyud mo nang matunaw ang taba. Tara. Tadang. Laki oh. Iguyud. Prehar kadako mga way laki. Yorot mo din ang dagko mo. Iguyud. Iguyud mo nang matunaw ang taba. Siyempre sayawan yun mo buwa. Iguyud. Pamindang. Ako tibaki no. Ha? Ganun ko itong
Pantat. Kaya mga way kalaki. Luhar din na dami. Bahay. Bahay. Unang tibaw, nakaduha ta. At kayo. Klaki Japon. So, may kalaki no. Unang tibaw. Kaduha ta. Layan kayo. So, balik sa tayo Kuya Brian, may kalaki. Relax na punta mga 30 minutes na po. So, tibaw na punta. Pang duhang tibaw. Klaki Japon. Laki no? Laki niya. Wow. Klaki Japon. Bye-bye. Ubot na tayo mga iklaki no? Ano iklaki oh? Ano ko? Kada trimming down kapantat ay kahalwan. So relax ta diri. Hindi na po mga 30 minutes. Relax ta diri no? Klaki Japon. Natanaw na mo ito dito bay. Kaya iklaki, kuha na iklaki. Magbuha ba ito? O magbuha ito? Kailan mo sila na? Wala lagi. Naman tayo sibot. Ano ito na? Bang. Bang bagang. Good size. Kaya kita kung patako isuon na sila. Isuon na sila no? Isuon siguro sila bay. Nagkatagkatag lang ba? Ay isuon good bay. Kaya parihara mo sila na. Good size. Okay. Bye-bye. Time check. Ito. Alas 9:53. Bye. Yo. Mo to mga way kalaki kaduha namang tibaw. Alas 9 na lang mga way kalaki. Ikit ya mo ga itong paligid to, paligid. Kanduhan tibaw na to. Nagag kalayan. Kabay. Kuha ng tao. Kasi kilap niyo niya ito. Yun na pala, tilapio. Tilapio na pala lagi. Dagko ay lagi kay laki. Tilapio guys. Puti na gud kuan ba? Ha? Puti na no. Kuha to natin. Kuha tilapio. Pero maghulbot ng isa bay. Tilapio. Tilapio. Buhay pa dyan. Tilapio. Tilapio guys. Buhay mga way kalaki. Siriusan ng guys kabay. Nah. Buk-buk na yun. Matay siya. Hindi na rin.
Hmm? Matay sa wait laki. Hmm? Tulong din niya guys. Hindi pa. Hindi pa? Tulong niya ba? Ito natin meron. Kaduhan tibaw. Kaduha ta kaduha. Tulo day kabuhin isa. So kita ta labrahin may klaki no. Tilapiyong isa. Bye-bye. So pauli na to ay klaki no. Kakuha pa tag-isa no. Dibalik na to tong gikon gayna. Ay, tilapio mo ginagina bay. Tilapio. Tilapio. Berdiam siguro to gina to nakabuhi bay. Dito kung Dito ano tilapio. suga mga kuwan sa mga tilapio. Tilapio mga way kalaki. So gibalik na mo tong gipan-ana mo gina kakuha pa man. Bye-bye. Iklaki na abot na taw iklaki no. So abot na ta. Wala pa gibay. Yan na nga. Naro kay na. Ayun. So kakuha dia. Kuha dia. Kato itong sibot. Na, iklaki. Ta to iklaki. Bunlot. Bunlot ng iklaki no. So haluan na siya mga iklaki. Okay, itong paon dia iklaki. Sige dira ko bay. Itayin ka no. Nakagday ka. Tuwa na ako itong video ba? Gilang. At least na. Ano? May video. Foto ba? So, nanagyan mo ito tuwin na ilaki. Makabuhi mo gid kalaki basta kuan may kalaki. Yun malikayan nga kuan. Na makabuhi ba? Di malikayan nga di makabuhi. Dito sa mga paong dito. So, interest ko ta dito tag pampaon. Kay ang paon na mo diri tilapia o gurami man gagmay. So, ang mato ko bay Alwan. alwan. Okay ko. Video ko. Ito na video dito. Dito ko dito. Magulat na. Ang kudulas pag tidak. Tuha. Tuha dia. Tilapia. Kok kaya gelap nih. Oh, kuha gid. Kuha gid. Tilapia iklaki oh. Tadang. Good size kayo. Good size kayo. Kita ba ito iklaki? Good size kayo. Kinala ka kuyo na itong kono iklaki. Sige. Gisibot ra. So, ang isa ka oras ko sa pingwit. Waray seconds. Yun. So, interest ng watag pa may klaki no. Relax na itong video kay
para tipid sa kwan ba, tipid sa battery untay source of kung diri biglaki kuryente pati itong suga gid diri solar so ito no mga 30 minutes tibaw na punta. Bye bye. Ito na pang cellphone ko. Ito yung WhatsApp mo. Nam libuhi dito. Karo na. Ay balay na nagdara tanan bay. Dili? Parang mabuhi. Ang tawag kuha ganina mga way kalaki na. Baka hindi ko bugar pa. Nato tilapia. Tako kayong tilapia eh. Sa kakauras ko na pag mamingwit ka. Time check. So, oras Time check. As 12:35. So, yun ang mga survivor mga way kalaki. So maway kalaki no, pang tulong tiba way kalaki no. Kalayan ta. So medyo nalangan gid mi alas 12:35 na jud maway kalaki no. Medyo nalangan gid mi kay naghappy-happy na ganina. Nag-chatting. Chat oy. Tara, kuha mga way kalaki. Tara. Tilapio. Tilapio. Klaro kayo. Klaro na kayo. So, mo gyud ang area way kalaki, puro tilapio gyud no. So, biro no pod. Mo gyud ang area gyud na gyud. Tilapio. Uy, murag kusog ng bira lagi. Kusgan pag nga tilapio. Ay, kus. Di po ba? Tilapio. No, tilapio gyapon. Tilapio. Mimbro way kalaki ng tilapio ah. Bayo. Tilapio. Tilapio. Karon dili ni mga matilapio ang kuha ron kay. Mga paon kay kuha naman. Kurami naman. Grams. Mambok pag yun. Uy. Ano yung parada ninyo? Sino? Kilid man. Halwan ay. Halwan. Oh, right, laki. Tantan nananan. Turagsoy. Yung mga white laki. Haha. Right, laki. Right, May mga daron. So, balik way kalaki. Times 10 na. Okay. Times 10 na yun ani way kalaki. Okay. Kuha naman, gurami naman. Way lain mo tukob na way kalaki. Oh. Ha? Ayun sa video ha. Sige, way kalaki no. Balik sa to way kalaki no. Okay. Nasi Ruy to way kalaki. Padulog ko! So, biyahan sa latos way kalaki no. Siya ramanibaw no. Okay. Kuhan. Oh! Oh! 8 hours later. So, what's up mga way kalaki no? Dubuntagan yun ta. Siyempre, init ko dra no. Itong way kalaki. Bay! Bay! Hindi ba ito bay? Ha? Mapisa tayo. Mapita. Ay, templa kape pero. Way kalaki na to. Tulog. Bay! Tungod ba? May gudo. Gabi ba? Bay! Bay! Wow! Kala kay. Kala ka bay. Dito yung sunrise mga way kalaki. Sunrise, sunset, sunrise.
Yun, buntag na gid mga way kalaki no. Kapit na kita mauntuhan ani. Ato itong tibawon to itong mga pangtaan dito. Itong way kalaki na dito natulog. Tibawon to na ito kung muli nito kaya sige pakinginit to. Ninyo pa yung mga way kalaki. Patay mga nabot ng karug nabay. Napatay makuha na itong kwan. Man mga way kalaki nabda na tag-udto ano nga kuha ipuso na siguro na ito niya itong mga taan no? That's light 23 na mga way kalaki time check alas city 23 na way kalaki no? Sakit na dyan ang init. Uy, dala. Kuha pa mga way kalaki oh. Kuha pa tag-isa. Way kalaki oh. Isa. Wala masiruhan mga way kalaki. No. So nakaluyan pa mga way kalaki no, kuha pa tag isa. So nasuhat ang mga taga mga way kalaki. Hingaw. Magiging na isa. Uy, mga way kalaki oh. Kuha po. Ay, wapa. Kamay. Duha mga way kalaki. Duha. Tayo mga way kalaki oh. Ito. Tulong mga way kalaki, hapit namatay yung isa. Ako mga way kalaki. Tulor ko mga way kalaki.
Wow. Way kalaki.